Mihapon, ang atong ebanghelyo karong adlaw, Sabado, nagisgot kabahin sa pagpasalamat ni Kristo tungod sa 7 ka pan nga gihalad aron ipakaon sa 4,000 ka mga tao. Nagampo ang atong Ginoo in public. Mga igsuon, dili ta mo focus karon sa milagro nga nahitabo or kinsay gahatag sa pan. Ang atong focus kanang magampo bata isip grupo nga naata sa public nga lugar. Mangutana ko, kinsay dili maulaw diha magampo isip pamilya, isip grupo sulod sa restaurants. Ang ako magong nabantayan, ilabi nagmangaon mis gawas, naay mga grupo nga dili na lang magampo kay maulaw kay naay mga tao sa palibot. Ang uban magampo manggaling pero gihinay kay aron dili madunggan sa pikas table sama ani. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bless us, O Lord, and bless thy gifts. Nga nangingon ana, ako bitaw kung naa ako sa public place, na ako'y grupo, mangaon sa gawas, ako'y mag-lead, loud and proud. Nga naman, in the first place, nagpasalamat ta sa Dios, sa grasya nga atong nadawat. Although, wala tay pakialam sa palibot, pero ang uban baya, na ay ma-inspire. Sama pananglit, nakita na ko sa Facebook, usa ka pamilya, nag-ampo, sulod sa restaurant, ang pikas table di ay na-inspire, sila mo'y gabayad surprisingly sa bill sa pamilya. Ang rason, kay proud mo nga nag-ampo in public. Mga igsuon, ingon ana unta, na ay madasig, pero whether na ay ma-inspire nato or wala, ang importante nga kita, nagpasalamat ta sa Dios tungod sa pagkaon nga iyang gihatag nga naa sa atong atubangan. So dili ta, wa tay pakialam sa palibot. Dili pud ta maulaw. Ayaw kaulaw magampo as a group sulod sa public places, mga igsoon ha. Okay? Loud and proud. Bless us, O Lord, and bless thy gifts.